Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahahigan. Happy New Year, mga gala. Luya, no? Ha? Luya kayo kay Dabaksyon good. Kunya, kaon dito. Grabe. Mao na siyang luya na kanoy. Ha? Ayaw pala luya, no? Kaya ang pagpaluya na, tiguang na. Wa na. Luya ng tuhod. Ha? Bingon lang dayon, ugma na taday. Usahay may gala ba sa kanang nagkadaghanan sa akong pasyente mo sa logikan sa bakasyon mingon dayon kapoy manok. Ayaw pa kapoy no kay madugay na no bisag unsa na lang mo unaan mo. Ha? Kaya dok, basig na ako'y cancer dok. Patay kang bata ka. Dok, basig na ako'y bulati dok kay ora man kong anemic dok. Ha? Paga na gitapo lang ko Mo na siya may gala nga inyong yung i-con ba? Inyong yung i-analyze na yung gibati kaya ibang pataka o diagnosis. Pagkama na, madala po mo sa inyong diagnosis. Ha? Madala mo ba yung ikapoy man ko? Matuog na lang ko, ay patay kang bata ka, tuwa na. Musunod-sunod na nga, dali kay hangakon. Dili kay maluya. Kung dili kay maluya, hangakon dayon mo gamay lang pila ka lakang patay. Di ay psychological. Ay Santa Cruz Digos. Gisugdan ko kon may gala. Gisugdan ko pasyente nga January 1 pa may gala to sayo sa buntag. Gisugdan ko pasyente nga nagsugod ni siya nga gi-anemic lang. Niya 72 years old. Ang iyang paminaw luya lang yun. Muna yun na iyang i-complain sa ako. Niya kay kuan man Tagalog ban. Di siya dok. Ngayon lang ako parang matamlay. At saka wala akong walang energy. Una po na ako. Tiguan naman kanoy eh. Tiguan naman kanoy. Nga naman kita bang energy. May 36 pa. Murag si kuan. Ha? Murag si tawagan ni si Dennis kay napay energy. Sige lang pangaway kada buntag. Ha? Lisod kayo ng energy noy. Kay kuraghanan na sa tungod lang sa pagkatigula pero lagi uban na igala nga laskig kay ba ni kalag ka luya. Kaning tigulangan 72 years old ha. Laskig siya. Kay dugay naman ako sa pasyente mo. Siguro mga 5 ka tuig naman siguro. Nya ni kalag lang siya ingon nga parang weak ako masyado bro. Di ako po, una ako, basig. Kapoy lang siguro ni kay Corman, anang kaiba. Trabantik ayo. So, iyon ko, magpa-examine na lang dong, examine tagdugo, kasi anemic lang ka. Ang na, anemic lang yun. Wala ba kayo makita sa iya nga, payat, o luskuan, kung sa pa ba, luspan lagi siya. So, di pa CBC na ko may gala. Pag-examine pa na ako sa iya, anong luspad man kayo tiguangan nga di man niluspad sa una pa. So, ipa-examine ako sa CBC. Sus, size na naman ang hemoglobin. Kaya ba naman kung sa hemoglobin, hematocrit, mao na siya ang color sa inyong dugo. Mao na makadetermine kung anemic ba ka o dili. Dili ang blood pressure. Kung ilabot ng blood pressure ninyo sa inyong anemic, so kuha na ninyo sa inyong mga dila na anemic ko dok, high blood anemic. Mali connection silang duha eh. Sus. Ura mo igsuo ng kabaw o ng kabayo. Ha? So, paggawa sa iyang hemoglobin may galang size, ingko na. Bahig napaakan siguro kang Dracula noy. Inademic lang ka. So, Iyon ko sa iya nga pa-admit na kay magpadugam na tagdugo.
Ikaduhang pangutanan ako, sabadista ba ka? Iglesia ni Cristo ba ka? Katoliko ba ka? O sa ba ka? Kay, ba tayo mga relihiyon nga dili ko paduga mong dugo? Sabadista. So, di man, Katoliko man daw siya. So, duga mong dugo. Sus, unong ka pak dugo. Mga manang ang nadugang sa iyo. Pag gumana na, gipa-x-ray na ko siya. Tanaw na ko upper GI series kung asagikan ang dugo. Asagikan ang anemic. Nga, wa man siya nadunggaban. O, sabay na itabo siya yan. Nabay, gadugo siya ang lubot. O kung iba, malibang ba siya, nabay dugo. Wala man po. Sige kung pumutana siya ng sakot, bayang kuto-kuto, basig ulcer, bleeding peptic ulcer. Kay gadugo, binang ulcer no eh. Basig mo kay balo. Pagkasamad ana sa inyong tungol, ulcer, magdugo po na siya, alangan kay unod po. Madugo, yun. Ba? So, x-ray po ng kuha po si ulcer. Pag-umana na, wala na po yung komentaryo ang radiologist kung naaba sila nakita, wala. Pero naingon siya nga, baga-baga daw, ingon ang radiologist nga, baga-baga daw itong dapit sa gamayng tinain niya. Kupod. Basig lang siguro kung saan eh. Basig nihubag lang ang ulcer. Kaya ang ulcer mga manang, muhubag man. Pareho mga samad ko. Pareho gyapon sa samad nimo sa imong kamot. Diba sa tiil. Napaakan sa cheeks. Inubag man. So, yung tatong radiologist nga sa iyang x-ray, upper GI series, nihubag daw gamay. Uy, lain nila. So, gi-repair na ako sa gastroenterologist na i-endoscopy. So, gi-endoscopy siya. Sus, nakita gid nga na nagihubag to dapit sa iyang small intestine. My God. Ang mubag, medyo dako-dako na. So, ningon kung i-biopsy na lang na siya kay para sure. Sus, kidugay making resulta, my God. Niabot pa mga halos 20 dias, may kaya dugay kayong result. Sige, paulit ko lang sa ako ng pasyente, pag human og dugang og dugo, sus, atong December 31, may kaya suka naman siya. Pag suka niya, bisa kung sa kauno niya, di masulod, suka siya. Pati tubig, di na po. Iko, Santa Cruz, di ko saan naman eh. January 1, kadlawon sa January 1, binako magkahayang-hayang sa kunoy. Bago ng New Year good. Binako magkahayang-hayang pa ko, wag yun. No time for love, noy. Dr. Kagabi, no time for love yun. Dito na. Duha na tayo sa hospital, lagi atubang na kong pasyente, way ka na. Pagkuhan nga ni suka na sa agoy, Santa Cruz Tigos. Hindi kung na ko, emergency na ako ang CT scan. Paggawa sa CT scan gabi, may gala. Tumor man sa pancreas. Kung mo kay baluanan sa pancreas, muna tighimog insulin. Muna digest sa protein. Muna tigdala sa kuan. Muna si diagi ang katong agyanan sa abdo. Kanang pancreas. Daghang kay trabaho ng pancreas noy. So ilaha ninyo. Kay talagsara gyud makibalo kung asa ng pancreas. Wa po'y Bisaya ana So tumor sa pancreas. Niya ang biopsy ni gawas, paggawas sa biopsy cancerous daw. Patay. Mo lagi na kanang anemic mo, luya mo, dali mo kapuyon, di mo katulog, abi niyo anemic lang, sus. Kutaw inyong libog ba? Pagkato nimo sa doktor, daghang kay unaw-unaw na siya kung sa anemic. Nga ba kay bito, samad ba imong lubot, kundi ba, nakay ulcer, gadugo, daghan ba? Kundi ba, nadaot na imong kidney, di anemic na ka. Ano ka na siya? Kundi ba, na-sprayhan ka, o naigo ka chemical nga di na mahimo o
dugo imong bone marrow, ang imong bukog. Ha? Anemic po ka. Basta kung asa ang lugar sa imong imong lawas nga nagadugo, anemic yung kagay kay hinahin man. Di man para sa dunggab nga magawas ng isa ka galon. Mao na siya no nga usahay libogation gyud kayo ang kuan nga una gani mo ingon mga dok anemic man siguro ko. Kau ha diagnosis dayon ka ha. Ala taga ka ayon sa doktor. Ayaw mo kuna-una kay libog yung kaigod. Sayon man kay paghatag og resita gani. Kasi gusto nimo? Anemic ba siguro? Taga-anayin ka ng ayon para sa pareha sa sundan, lansang, martilyo, Iron Man. Ha? Pero di ito ang tambal ba? Kuhaagin na ninyo sa inyong utok na maghimo mong diagnosis kaya di lagi mo doktor. Ha? Ang imong doktor pa na pila ko na katuig nag-eskwela. Siya pa naunsa bang kudok, luya man ko. Dali ko kapuyon, di ko katulog sa gabi eh. Lingas ako utot. Nga na ba? Muna niyo isulti. Siya na ipahunaw na ag. Unsa ba na imong sakit? Okay. Parang tiguang, ingnan lang ko nga. Natamlay ako doon. Parang weak talaga. Di. Putaw ang libog ng doktor eh. Ha? Basta lagi, babting na sa kong dalunggan, asam ni gadugo. Basta nga na gani ang doktor nga tagaan mo kanang kon gani panahon kauna na. Kuha gyud ang imong sakit ba? Kuha gyud. Kay di man nimo libogon nga anemic mo siguro ko sa ba suswana. Di na siya magunang naglain. Mao na siya nga pag mosulod sa clinic, may nga day mo anemic, high blood anemic man siguro patay kang bata ka. Giplansa na nimo ang iyang gihuna-una ba? Ha? Kuha mo siya tagaig panahon makauna-una sa iyang sarili. Unya kay pila ka tuig nagtuon na di. Ikaw gisimple lang nimo dito siya sa sayon. Tagahan kag multivitamins with lansang o kabiliya, iron. Ha? Di, naulahi. Patay. Dito na. So, saan mo na ako ni Manoy nga na may tumor sa pancreas no. Mao na pangutaan ng dako. Tawag na ko $1 million question. Kay kung ako'y pabuton, magupira ko 8 ka oras mga manong 8 hours na operasyon na tanggalon na akong tumor. Mugasto po may mga 1.2 million. Niya 72 years old siya noy. Mga manang 72 years old. Niya di pag mag-opera kag 8 hours. Taragahanan sa operahan na ng tumor sa pancreas noy. Di magdugay, abot lang 2 ka tuig. Sus, ang imong hago ba? Dili tungod kay dako ang bayad anak pero ang hago niyon ba? Yung kang pagka-pait. Munay lisod kay labaw na ko. Akong singtag pati singot din sa singot na kalisod. Kay lisod kay magopera ng sus in town. Mura gani kag daghang kay kalaban. Ha? Daghang kay kalaban kay nagpiti nimong pangutang. Isingil na ka kay January duwa na. Ha? Wa pa ka ni bayad? Ha? Basta lagi kadalihok nimo mudugo. Uya pag tan-aw nimo, abi nimo libre na ka. Sus. Niabot mo ng tumor dito. Santa Cruz de Igos. Manguros lagi kag Kaliman. Kay pag tan-aw nimo, abi nimo makalusot na ka kay nakaagi na ka sa dito sa mga tumor, sa mga ugat, lami na kay paminaw kay imo na nang puto na para makuha nimong tumor. Sus! Pag-ana nimo agoy ang tumor, ang cancer niabot na dito sa imong gikot-kot. Lami kay singgit oy. Singgit kag magpatuli na kanoy. Sus! In town, Santa Cruz de Igos. Usan man pug ka, usog na pug kag
agi na po pikas. Agi na po pikas. Basta lagi, ang 8 ka oras no mura ka tigbas-tigbas ang mga unong kabulan ba. Ting kapuyag yun niya. Gumanin mo opera na isumpay pa man nimo ng mga tinae, di ba na nimo pwede nga giputol nimo di mo isumpay di asa day paingon ng pagkaon. Ha? Di isumpay anumpay pa na nimo pagpasumpay nimo mga tinae, mga ugat, pangsumpay nimo na tanan. 4 na ka oras. Paghangad nimo, uy, alas 9 naman sa gabi nalintan na ang pamahaw, paniudto, panihapon. Usay lagi may gala, mag-opera ko ani ba, inganing klaseng tumor. Usay makahuna-una ako lamiag. Nagdarong na lang ko sa mong bukid. Uy. Ha? Bitaw, usahay lagi makahuna-una ko nga, sayon pa man siguro magkuhan tao magbukid ta. Kay, dili lalim may gala. Dili yun, lalim siya. Niya, di na ba yun kayo nga maabot ang pasyente og 5 katuig, 10 katuig, basta nga ng cancer sa pancreas, pwedeng paita lagi. Mao na siya nga magkaroon sa bata pa ko sa opera kada bat tiguang na ko, magsige na ko guna timbangon na ako no gasto edad. Dugay ba siya? Pero napuslan tong trabaho ba? Magpusla lang kong trabaho. Kaya huwag ko gawin mapalit kong bagong auto. Magpahigog balay. Wala na eh. Tiguang na ko. Kaon na ko katulo sa kadlaw. Bites na, bites. Wala na may iwanan ko yun ako na eh. Mga manang. Wala yun na. Ang ako gusto nga. Ngayon ko nga, kita tag 5 katuig, 8 katuig. Makasulti man ko na may gala. Makapredict ko. Labaw na yung cancer of the breast. Kaya mga na akong trabaho yun. Daghaman yung kayong mga tutoy akong gunitan. Tutoy sa buntag, tutoy sa utot, tutoy sa gabi. Wakil labot tutoy sa kumisis. Gunitan na siya ka. Tibo, kadlaw lagi, sige gunit ang tutoy. Wala siya makapredict ko. Makapredict. Kung nga kani, ang cancer niya medyo dako-dako na. Mabot lang 3 katuig na lang siya. Masubo biya ka. Masubo biya ka. Mag-uulpog ka ba? Mag-ihap ka sa adlaw. Sanay sa iya. Pooperahan ako siya, may ganig, maabot sa 2 katuig ba? Nya, 8 ka oras na ko gitrabaho, nya, 2 katuig. Santa Cruz, Digos. Dili siya tawag niya. Dili siya makalipay ba? Kasi makaunaw na kung butangan na lang nato ni flyover. Ay kaduham ng klase nga sa pag-opera may gala nga magbuhi pa siya mga pila ka bulan. So butangan ang flyover. Sabot mo siguro mo sa flyover, wala no? Ang tinae, ako isumpay dito sa lugar nga walay tumor. Ay panumpay na ako dito, ipaagi na ako sa laing part sa tinae. Ako na siya isumpay dito, ang tungol isumpay, ang atay isumpay dito. Kanya, para makaagi ang pagkaon, normal gyapon iyang dagan pero wala lang ko ikuha ang tumor. Muna siya bypass, nagtawag ang bypass. So, sayon kay na siya, kahuman siguro ko nga 2 ka oras ara. Pero katong 8 ka oras, tanggal man gini mo. Pareha ra, ano? Kung ang cancer sa pancreas, maka dako na, sobra na siya og mga 2 cm. Yung kadakos piso karon. Maingana nakadako ang tumor, nagkatag na. Dili ma-detect sa CT scan, di makita sa ultrasound, immunoassay ra gyud kanang immunoassay may gala ora na siya tan-aw lang ang iyang dugo kung nidagan ba ang nidagan ba ang tumor sa tibok lawas. Usually ginagamit na ko na siya basta sa cancer of the thyroid, cancer of the breast, kanang mga anak. Pero sa cancer of the pancreas naapod, pero talag sa radyo kayo. So ipadala na ko ang dugo dito sa Manila, kaya dito na mas Manila. Sila po, magpadala po sa Amerika. Pag-proseso. Okay, wala lagi tayo sa Pilipinas. So, mga lagi din. Usahay. Dili kayo usahay. Magkanta na ko usahay, aninoy. Usahay!
Ah, usahay ba? Ang akong panghuna-una nga mudapig ko sa pasyente ba? Durag mapugngan ko nga gala. Durag mapugngan ko nga sa na mangud kung pwede lang salbahon yun ang pasyente. Mag-antos man ang pasyente may gala. Una, dako kay sa mat. Ikaduha, complicated ang operasyon. Ikatulo, magdugang ko mga napunom kabutillas dugo may gala. Kada lihok lagi din mo, kada lihok mo dugo, kada lihok dugo. Murag nagrigla si Manang. Laway pa yun nang, ha? Ika-opat mo, Jesus, in town. Magsumpay ka sa mga tinai, sa mga ungkat. Basta lagi, maglurat-lurat lang na imong mata, kaya gagmay, ba kayo ng ugat mo? Magsumpayo. Kana ganing tubo ganing nagdala sa abdo, ikan sa atay pa yung sa tinai. Abi ba din magdako na siya? Sus, gamay pa sa straw. Isumpay na nimo dito sa tinai. Tapos mabot ako sa lagi, mabot lagi kung 2 ka oras, kana lang. Basta lagi patibugan. Sington. Kasi 2 ka buk aircon ng operating room ba? Ha? Dagko kay ng aircon sa operating room mo eh. Kung dili ka wala ka ng opera, kurog ka mo dito, nagat kurog ng mga anesthesiologist na mo, ma-assist na mo, kay kami rin magisingot, sila wala. Di kasington buga ni mga nga kadalihok dugo, Santa Cruz Digos. Kasurrender ron ko sa kay inyo mas gripo ka, kusog ang dugo no. Ha? Sawa man ang paghunong, manguros ka kalima. Ha? Abis na pagkalapulo, magmuros di na undang ng dugo ba? Ha? Mo na no, ang operasyon sa cancer of the pancreas. Mo bitaw na nga kapasyente ko gingana no, mahotdan ko kusog. Okay, di anapod. Ha? Di anapod ning lisod. Ay, Santa Cruz Digos. Matiguang ba ka? Pag human yung opera ng mga cancer of the pancreas, ha? Matiguang ka ba? Ang kita lang niyo kada maglurat na yung mata, kay kapoy na ka. Lurat na ka kayo. Ang makita niyo no? Ha? Katre. Why lami ikaw, kay kapoy naman kayo. Pagabot lagi na ko sa balay, may gala, napagdadugo-dugo pa na akong tiil. Ha? Higda, ay! Sus! Kapoy yun! Saan man, tabang maputag sa kalipay sa tao. Pero, ang prognosis, ang kuan lagi may gala sa cancer of the pancreas, mo na siya problema. Hindi mo ma-prolong kinabuhi, maski mag-chemo, mag-cubat, wala yun. Mo na siya. Ang decision making sa surgeon, sa ako ba? Decision making sa surgeon, kuan yun, kanang precise yun siya may gala. Sabot lang ko nga, advantageous sa pasyente. Advantageous yun siya. Kung dili sa advantageous, maglisod ko explain. No, labaw na ka ng panahon na ba na himulatyo ng pasyente. Lisod kayo, explain oy. Mayroon mo dyan kagid nga drug na naman ta sa terminal stage no. So nga, kan ba, parente, istudihan mo sila. Nanatas terminal stage, ang cancer nikatag na sa baga, nikatag na sa tibok yan, na mabutod, na bubara na po sa ubang lugar sa atay, barahon na po na niya, iwag buang. Mamili na bagyong lugar nga dili ng abot ba? Mamili lugar na kanang cancer. Mamili ng lugar nga dili mo maabot. Basta kaingon dyan ko naman siguro na utok din cancer. Para di mo maabot ba? Surrender na lang po ka. Munay lisod na ikala. Mabitan na usahay. Magsige ko. Opera, mangadji ko ba? Mangadji ko nga. Matabangan ako pasyente. Kaya kung dili, lisod mag-explain sa parente. Si Dr. Kagapi ini, sa doktor sa kahanginan.
kung gusto mo mangutana ang mga text, mag-text, no? Diri sa radyo. Bisa kung saan kurasa mo mag-text, kaya mo man siyang i-save. Mabasa na ako kung mag-live ko. So, ang numero nga inyong gamiton yun, ang 0916 594 7747. 0916 594 7747. Kung namoy pangutana may gala, ang akong sekretary kayo makatubag sa inyo. Kung asa ko paingon, kung asa ko nag-opera, kung mag-clinic ba ko, o mag-clinic ba ko nga ng adlaw, kay naka-schedule mo na saya dito. Ang inyo yung i-text, ayaw mo tawag sa iya, kay di na mo matubag na siya, kay naka-opera biya may sa clinic po. So, mga sis sa tutoy, hanggang may sisis, makaya man ako na sa clinic. Dili na ko adto sa ospital, operahan pa ka dito, kay mupatong mga 30,000 may gala. Kung dalon ta mo sa ospital, so dito na sa clinic nako ang operasyon ginahimo. Mas dako ang tipid kung sa clinic ta mo operahan. So ang iyong i-text yun ang akong secretary 0995 221 8007 0995 221 8007. Okay. Daghang patang bahaw nga text diri may gala kay tungod sa kadaghan. So, paspasan ako niya kay nag-New Year na lang wa pa nahuman. 0909 985 4147. Dok, masakit ubos sa akong tutunlan. Unsa manidok 72-year-old lalaki. Daghan kayo ang kuan. Una gyud ani nga kuan is naga-smoking ka sa una. Mo nang number 1. Number 2, nasamad na sa ibabaw. Nasamad sa imong sa imong likod sa imong dila, nasamad. Pero ang sakit na mabati nimo diri sa ilalom pod. So abi nimo sa ilalom, kanang bukog-bukog, abi nimo na sa ilalom pero naraday sa ibabaw. So, kaduha, ikatulo, siyempre, musuod yun ang cancer mo. So, examinon yun ka sa ENT, tanawon kung sa girason, bago ka makapangayo og tambal. 0963-934-3573. 69-year-old, babae, Pakibato, district ang calciumig, maayo ba tumaron? Calcium. Pila sa bukog. Salamat sa pagbasa. Happy New Year. Tanang nga calcium manang, tanang nga calcium pareho. Kay dili man sila pwede nga i-overdosage nila, daghang nilang milligrams kay kadaot man po. Tama ra gina sa imong lawas. 0907-351-933-71. Happy New Year, Dok. Happy New Year po sa inyo. Sa una, sumpayan na ako, Happy New Year. Adi na. Kung sa lang galing ato, naa sa ato, may gala. Be satisfied sa tinuod pa. Gikan sa ako bang naniguwang na lang sa pang-doktor, pagkampanambal, kung unsay na sa inyo, malipay mo, bisag unsa kagamay. Ayaw mo og ambisyon nga madato mo kung mga batan-on nga tigpaminaw na nako. Ayaw mo ambisyon na nanoy. Magkasalimu ang imong kinabuhi, anak. Dong? Paminaw lang gin mo sa ako kay tanang negosyo gisudlan ako sa una. Kay bata pa lagi. Adventurous kayo. Nagkapandol-pandol na lang utang ba? Tinuna yun. So, ayaw mo pang ambisyon o madato mo kay pag mo edad na mo sa amo, ngani, yung mga kapuya po dato o may nitabo. Di mo ang gyapon ko kadato ni Bill Gates. Ang mga dato po, kanang mga undoy, mga batanon, ang mga dato ba, mas daghan pa ang problema kaysa sa dili dato. May maning pobre kay pag mata, wag yun ako ng utang ba.
Kulay una nga, nanay mangubrag utang mo niya ba? Daghang kayo bayaran. Daghang kayo putok ang cheque. Daghang kayo, unsa pa ba na imong himuon? Perting, gubot imong utok no eh. Ay rin yung kunyag istorya yung negosyo ba kay, buringan na lang na sudlan. Buringan na lang ako na sudlan nga negosyo ba? Gikan sa tracking, hardware, butika, restaurant, tanan lagi. Or fish pan, o sa pa ba? Dormitory. Sus! Tanan, isudlan na ako na siya. Pobre gyapon, doktor kagabi. Hindi ko mahuna na ako may pag namaligya kung saging sa kana. Mo gyapon. Maligya saging dagang kayo utang. 0910-306-1248. Akong asawa, 61-year-old, na ay diabetes. May gatusok-tusok sa tiil, nakamata sa tungang gabi di nakabalik sa tulog. Unsay tambal tagadigos salamat. Ingani dong. Ingani dong. Idong taka kay 68 years old na ako. Ang diabetic, daghang kay komplikasyon. Number 1 na epekto ang iyang kidney. Number 1 na siya. Pag makipiktuhan ang kidney, anemic na siya, so di katulog. Gabi. Kedua, kung diabetic ka ni, taas kay blood pressure nga, makalit-kalit na saka. Ang blood pressure, labaw na sa kadlawon, labaw na sa kuan, kanang uwag yun-una, kanang dagang kay yun-una, musaka blood pressure. Maunta na ako istoryahan ganyan buntag, ganiha ba gala, pero naka-istorya naman dahil kung high blood atong nadipong ko. So, di na ko gusto balikon. So, basta, lisod. Ay katulo, kung diabetic ka, ang imong tiil supay dugo. Wala na. Wala na magtusok siyang tiil. Kinalang kontrolong yun yung diabetes. Unya, naging siya inamon mga tambal nga para specific para sa iyang tiil. Para matabangan ba? Matabangan ang iyang tiil. Kay sa diabetic, barado naman ang mga kaugatan pa yung sa tiil. Muna dakong problema. So, kailan lang yun siya makita ang doktor? 0955-506-1898. 46 years old, pirmi kulbaan, magsakit, pirmi likod, usahay sakit dughan, maginawa, dili kayo katulog. Babae, 46 years old, morning doc. Ingani siya day. Kani siya kay problema sa kasing-kasing ba? Ang kasing-kasing mga manang, di lang kay tungod sa kasing-kasing mismo. Pwede na siya sa iyang goiter, pwede na siya sa iyang baga, pwede sa iyang atay, pwede sa iyang kidney, gikan ang sakit. Daghan kayong sources lagi, mo nang dilisod kayo mag-doktor. So, anay mo, dughan ang imong gikuan, dili lang cardiologist yung mga tuon. Ayaw ang kasing-kasing dahil diretso kay murag tanaw na ako, dili ni kasing-kasing, babasig na ay problema sa kidney. Daghan lagi. Daghan yung kayo kay sumpay-sumpay maguna siya. Ang atong lawas may gala, sumpay-sumpay na siya ang mga system. Dili na siya yung individual. Tungod kay sakit imong dughan, kasing-kasing na dayon dili. Daghan yung kayo gyud. So magpatanong kang doktor 0991-225-0945. Dok, pwede haluan o kape ang pagtimpla sa isokal? Oh yes. Maski Coca-Cola gani, soft drink. Pwede gani masagulan. Ay lang Pepsi, kaya ako may doktor sa Coca-Cola. 0910-588-6910. Rolando Opilio, 65-year-old, Matina. Unsay mga simptomas sa taas o creatinine sa tao? Daghan kay doy. Gikan sa anemic, luya, maluspad, sidali kulbaan, mamayat, walay lami kaon, dili katulog sa gabi. Daghan gyud kay na. Istorya na ko ana doy. Adto ka sa YouTube. Narito ang istorya nga creatinine, sa epekto sa creatinine. 0955-980-5994. 53 lalaki tagom, Tata Boron, FBS 6.16, cholesterol 208. Angay bakong noinom og tambal dok.
Kaning imong blood sugar lay tanawa. Kinahanglan ni siya og kanang control sa imong diet, dili kay tamis imong pagkaon. Kung di ka rin siya mababa, after 1 month, tambal na ka. 0910-365-6000. Ang Silicoxibang maoy tambal sa mga sakit-sakit. Liquid ni makapuno ay sus ng ang Silicoxib pain reliever. Kung magdepende po ka, daghang kayo na siyang side effect. 0912-532-5466. Dok, Merry Christmas, patient ko nimo sa breast, 2005. Tagapadada. Rachel Bardido, Aldeo, imong avid listener. Always, God bless you. Thank you. Dugay-dugay, 2005, no? Maayo, day. Congratulations, 2005. Ilang katuig? 15 years. 16 years. Ha? Swerte siguro kung buhay. Day, swertihon ka na, swertihon. 0965-0955-695-9385. Dok, unsang tambal sa varicose binhod man. Dili na ang bao ang varicose nagabinhod ay. Dok, dili. Ang nagabinhod ana, kay napiktuhan ang ubang mga ugat, arteries, o mga unod. Ang varicose mismo, butod lang na siya. Aesthetic ang problema na. Operasyon na siya, way tambal na siya. 0946-608-0293, 74-year-old male, diabetes, 7.4 FBS, lisod, pagkaon, diri sa matukan, dali ra sa matukan, unsa man nidok, unsay buhaton, basta dali gani kay matukan nga diabetic ka, usually baba imong calcium. Baba imong calcium. Pero daghang kay biyang rason nga na magtukan ka, pero one of them is baba ang calcium. 0965 675 4765, 50 to 59-year-old female, pasyente ko nimo dok, mubalik unta ko pero lain man paminaw sa lawas, sige taas BP o tanawa lagi. 170/85 as lang, pwede ba kaduhaon ug inom ang tambal nga kaisa lang sa adlaw? Pero kung dili, kung say inomon kung musa ka BP, tara, sa'yo tambal nimo na. Kalimot kung suwat dito sa imong tambal para kay naibay mga tambal nga kaisa ra gyud inomon. Dili siya pwede duhaon kay malipong ka. So, kalimot ka siguro sulat sa imong tambal. O, di na ako kabalo kung nasa kaisa ra ba o dugang aglain. Ha? 0917-127-9944, 61-year-old babae na ay breast cancer, umana gioperahan, naga-chemo, ngano kung bubusog, mura man kung malipong, tinuod na siya lang, bisag kung sa imong, gutom ka, lipong, busog ka, lipong, muna siya ang chemotherapy. Kay ang iyang epekto sa chemotherapy, dili dito sa imong tiyan, o dili dito sa imong mga organ of Corti. Organo na siya sa imong dalunggan na nagadala sa imong timba, sa imong balanse. Organ of Corti. Nya, di na kayo siya ka-sense kung sa imong posisyon tungod sa chemo. Lugay na, mawala raman po. Maayo nang iya. Ang importante lagi nga magkaon kag pait o aslong. Muna na yung makapawala sa lipong sa chemotherapy lang. Pait o aslong. Pwede nimo sa gulon, pwede po nimo lain dainon. Kung pait gani, sabay pait nga pagkaon. Kung aslom gani, naalan tong dato puti. Ha? Basta aslom, ha? Pwede nimo na siya tungabo ng suka. Ha? Pero ang ngayong aslom nga aslom may galang ang limosito. Okay, mabalik imong kalasa. 0995 691-3017, 68-year-old lalaki, paralyzed na, enlarged kasing-kasing, unya sige sakit kuto-kuto. Ngano kaha ni Dok? Ang kuto-kuto noy, nganong musakit siya sa paralyzed kay ang imong tinay napiktuhan sa paralysis, sa stroke. Kana siya, dili gyud na siya mo trabaho imong tinae, hangtod nga di pod na maayo imong paralysis. Munay kalisod.
Usaya di ninyo ma-realize nga kana day ang resulta. So tingala mo nga ultimong paglibang di na normal. Mao lagi manang part sa pagka-paralysis mo bitan nang bantayan gyud imong blood pressure nimo kay mao man yun ang number 1. 0920-315-008, 23-year-old babae, 2 months gikan operahan. Iya gibati permi hibag iyang tiyan murag puno hangin. Unsa ba giopera sa imo day? Kuto-kuto mga tiil murag naay manghimok unsa kahay didok. Kinahanglan kaha ni og laboratory, please advise in town day. Wa man kanang mention unsa gioperahan sa imo. Ha? Asa ka dapit gioperahan? Unsa giopera sa imo? Mo na pangutana. Sabot mo ko, wag gid kay insaktong history diri niya. Wa ko kabalo sa giopera sa imo. Di ka tubag. Kadaghan po aning mga sintomas nimo nga lain-lain, di ba? Libog yung kutaw ni Dr. kagabi ani. Kutaw ang libog ba? Ha? Okay, 0955-980-5994. Tata Boron, Tagum, lalaki, 53. Akong FBA 6.1. Akong itubag naman ako ni ganyan. Balik na. 0936-536-3382. Naayong buntag. Madakinas ko pit sa uno. Nalingkod ko og ang wala nga dapi-dapi og ang nagsakit og nihubag og magmungol dili ko makatilog. Unsay angay tambal ani dok? Silicoxib lang day. Pag inom og silicoxib 2 times a day, 200 mg. Kay nabunog na siguro walay fracture. Ha? Kung walay fracture. May bawa man imong fracture kay gamay lang imong lihok sikit. 0909-524-3830. Dok, kung magpa-opera sis sa dunggan, na ay bukol likod sa dunggan, gitanggal na sa una, pero nibalik man og tubo, murag jolin ang kadakon sa bukol. Sabi problema ni day, pwede mo na-operahan balik, kay siguro na wala nakuha ang supot ba sa sis. Usually gina siya, muna mo balik, kay wala nakuha ang supot. Ha? Dili po na yung nga, dibalik kay cancer, wala. Talagsara na siya, cancer niya. 09, pila patanggal, dok, kung sa clinic lang hindi mo ipatanggal. Salamat, dok. Ang usually na siya, bugas to yung kang nadiha yun sa 10, pa yung sa 15, pag-opera. Kay ang pag-anesthesia na nako ng mga manong, palibuton lang po nako. Munang, wag yung sakit. Wag yung sakit. Bukanta pa kag mitulo na. mitulo na. Ha? Ang luha ning mga mata. Ay, ingana man kuray. Katahan ta ka ba? Pwede ba gani ka karekus? Ha? Ngayon lagi na sila nga pagkasiaw gani mo dok. Magsige katawa gi operahan. Kita ba mong pasyente gi operahan gi katawa? Pasyente na ako. Ngayon lang sila nga sos, di gina hunong na imong balok ba, lubot sa manok. Ha? Pag sige mong bitaw kong istorya, mag-opera, may gara, malingaw, di ko anang mamutana ko, day, pilay uyab, di mo, day, manggawas ang mga tinaguan ba. Dong, pilay asawa, di mo, dong. Ha? Manggawas lagi. Usay, may Sabado ka? Nanakoy uyab, alabaw ng mga dalagita. Nanakoy uyab, walang kabalos mama. Alak ka, isumbong taka. Isumbong taka sa imong mama na sa gawas. Doktor di ka pugong ang sekreto. Mga ingana ko mag-opera mga igala. So, dili yun mo mahadlok sige mo pugong siyaw. So, if ever nga gusto yun mo nakita na nako niya, gusto mo ko schedule, tawag lang mo sa akong sekretary. Ha? Ayaw mo tawag na ako kay di ko kadumdum Ha? Di ko kadumdum. So tawag i-text akong sekretary nga magpatuloy ng kasunod adlaw. Ha? Asi 0995-221-8007. I-text lang siya. Ha? Kani si Juan de la Cruz,
malibang mangros. Magpatuli na ugma, ha? Kauban sa akong papa nga magparituki. Ha? So, text lang mo sa akong sekretary, di pa ipahabol, may gala. 09655-420-6075. Kailangan ba vaccination card kung magpa-check up sa imo? Dili, noy. Di pa gani, wa gani ko nagpabakuna. Ingana ko kagahi. Nagko naman ko sa iyo, nag-explain ako sa inyo 2 years ago. Anong wala ko nagpabakuna. So, kamo na desisyon na akong pabakuna mo dili. Di ta mapugson. So, ingana may galak. Akong New Year's resolution. Kung sa'y maabot sa imo, kalipay, kasakit, dawata. Nga dili ka magmugot. Dawata lang. Sukol. Ayaw mo og surrender may gala kay sa kadaghanan sa akong pasyente nga nakita pag mo surrender na gari mga manang hapit na wati na lay mo pirma walay binuang tinuod yun na siya kaya uban ako yung mga pasyente nga cancer mabot 10 years 15 years panahon na sila nga medyo bugatan na yun sila sa mga chemotherapy matambal surrender mag-ihap na lang ko pinakabulan na. So, kung sa'yo bution ninyo, sukol. Ang pasabot sa sukol, konsulta mo, doktor. Ayaw mo konsultas, mananambal. Tutuan lang mo. Ayaw, anak. Ipa in English. Bago ipabinisaya si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan.